Hello, good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Maayong buntag, o maayong gabi, o maayong adlaw kaninyong tanan. Welcome back to my YouTube channel. Hello, good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Maayong buntag, o maayong gabi, o maayong adlaw kaninyong tanan. Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, nandito yung mga friends ko. So, samahan niyo kami mag-swimming. Tara na. Maglakaw-lakaw ta mga friends, ingat kaayo. So mangita tao ka ng internet connection. Kaya mag-live ta mga iring banbanon. Hello mga friendship. Subscribe na, sige na. So much for inviting us. Nandito yung mga friendship ko. Mga old friends ko dati dito sa Dubai. Nag-swimming sila. Like, show kayo swimming pool. Si Mami. Yes. Thank you so much. Thank you. Yung kayo no. Bukid, nakalugsong na sa syudad. Gikan pa yung taon sila sa Abu Dhabi. Nag-travel sila para mag-spend og short vacation. Yes. Para nami banding kay si Zara. Kay mo ato na siya og Malta, Italy. So kami na lang diri. Gamay na lang ni diri. Ang pa nanguli naman ang uban. So mo na siya mga iring banbanon, no? So mangita tag other view, ha? Sige, enjoy swimming. Ako mga friendship. Bisita gyud na ako. Oo. Video siya. Oo. Frank di ay siya, ma'am. Mo ni sila. Isda. Isda ka kayo diri. Na-enjoy sila. Enjoy mo yan. Super, Mami. Thank you so Gibig kayong view. much. Ako ang mega. Share and like and subscribe the mem. Grabe. Pasuyaon na to si Mi. Nico. Shoutout sa Gopa nga Nico. Then, halina diri Meg. Jazz, we love you, Jazz. Wow, bilay nagkagot-kagot diha, ma'am. Sa group na to, ma'am. Well, man. Mabalik na daw na. Invite ka ni Sunod na Mami. to diri po. Pohon. Mo na siya mga iring bagbanon ko. Okay, linaw. Stress ka. Ayaw magpa-epekto sa stress. Kay kuyaw kay na. So, ari ka diri. Mag-meditate ka. Mag-swimming ka. Mag-relax ka. Para mawala yung problema mo mga iring bagbanon. No? So, naako diri rin karon sa among swimming pool area. No? So, mag-enjoy lang isa mga friends. Kay one of our friend, malarga na siya sa Malta. And then the two friends, magstay na sa Dubai. So, magkita kami. Pero tuwa na sila sa Abu Dhabi. So, mga friends, mag-enjoy ta sa akong off. So, mo ni akong place. Nice kaayo. So, relaxing kaayo. Mga iring banbanon. Lamig kay kuan, cost shock. Gisi-gisi gid siya mga iring banbanon na siya gitawag nga kuan, limparos. Ulit na sila mga iring. Mingaw na sa dali natin panahon. Yes, Mami. Dali ng oras. Amping dito, day. Kanunay. May makakita ng laing eh. Oh, yes. Pwede daw mga pa-average lang mga... So busy sila. Muna sila ka-busy. We're going.
Padung na sila uli. So, muna na sila mga iring panpanon, no? Kanang isa, nagpahipi na siya, pero hindi ka na siya kumahan. Oo. So, padung na gid may gawas. Muli na sila. So, mauli na sila sa hotel. Balik na ni sa Amping mo tanan. Thank you so much, Bye-bye. Mami, for accommodating us. Bye! See you! Hello mga iring banbanon. Thank you so much for your watching my channel, and please don't forget to share, like, comment, and please don't forget to subscribe. Mga friendship atong mga organic friends, atong mga legit friends, subscribe na be. Thank you and God bless to everyone. Be safe. Bye.